Maayong buntag, bukid, hello mga maring, kumusta na mo? Kung ako okay ra kaayo, kaluoy sa Dios. Naay nangutana ba o awa man siya nangutana pero ilang kog istoryahan nga kanang uy, grab kay ka mag TikTok oy, murag always ka sa TikTok o tinuod yun na. Sa usa ka adlaw, naay usa ka adlaw zero, di ko maka TikTok pero kasagaran yun mag TikTok ko 5, 6, 7 anak yun ko mag post sa TikTok pero para pud sa ako okay na lang kaayo oy nga dinhi ko sa TikTok kay ay sa labi mo suroy ko dias mga silingan o magmarites po no lain po kaayo anya ako po dili kay kuhing laag-laag sa mga silingan no kung makato ko dito sa akong gatuan kanunay no dili lang ako sa baog ako makato kanunay okay ra man gihapon kay naamang gugpo ko yung mga kauban dito okay lang kaayo mga pag-alagad nga pinasubay pod sa akong gusto no ingana lang o wala man tingali daw tanggil kong mag TikTok kay so kan nga mag TikTok no ganan ko ang TikTok kay kung mag-atubang mangkutas TikTok magwapa ta oy tungod sa filter magwapa ta muhamis itong dagway mupula atong cheeks no bisag wala ko gibutang mupula pero akong lips nag lipstick gyud ko ana lang gyud mga maring dinhi na lang ta magkita-kits sa TikTok. Ang kasagaran na ako din nga makita sa TikTok, ako ra pong mga binata. Akong mga binata. Kay syempre, hapit na ako mas senior citizen. Gracias sa Diyos, kung hapit na ka mas senior citizen o dual citizen nagyog ka, no? Grasya kay na sa gihatag sa Ginoo. Mayong buntag, bukid, hello mga maring, anak lang na mga maring.